Nabati sa Surigao City ang gikusgon sa bagyong aghon kaganinang kadlawon. Atong sayro ng detalye niini sa report ni Argil Relator nga live manukad sa Surigao City. Argil. Sara, tama ka na sinatigay na to mismo dinhi sa Surigao City kaganihang kadlawon ang pagbunok sa ulan ingon man ang kakusog sa paghapak sa hangin. Kini human gideklara na sab sa pag-asa nga usa na ka bagyo ang ginabantayan nato nga low pressure area. Maayo na lang Sara kay wala kini nilungtad og dugay. Alas 4:45 kaganinang kadlawon, dihang kalit lang nga miulan sa Surigao City. Wala magdugay. Kalit lang nga mibunok ang ulan inubanan sa kusog nga hangin. Kining estante nga anaa sa Surigao City Boulevard natumba paingon sa nakaparadang sakyanan tungod sa kakusog sa hangin. Taod-taod sab nga nag-brown out. Mga isla sa Siargao ingon man lanawad ang kuryente. Mga kapuso, nawad ang kuryente. Una pa man kini, alas 2 sa kadlawon, gideklara na sa pag-asa nga hingpit na nga nahimong bagyo ang ginabantayang low pressure area sulod sa Philippine Area of Responsibility nga ginganlang aghon. Gipailawom sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa pag-asa ang Siargao, Dinagat ug Bukas Grande Islands, lakip ang Eastern Samar. Nagpatuman ang Coast Guard Surigao del Norte og temporaryong suspensyon sa biyahe sa mga gagmayng sakayang pandagat gikan sa mainland Surigao padulong sa maong mga areas. Busa, tanggong una ang mga lansya sa Surigao City Boulevard. Ang pamilya ni Marilyn nga gikan pa og Danao, Cebu, magbakasyon unta sa Dinagat Islands. Apan kusog na ang ulan ug hangin diyang naabot sila sa Surigao City. Ang suroy, bakasyon, island hopping, di ka nang nagsakay naming barko nga kahibaw mi na low pressure. So pero tutuloy pa rin kayo? Tutuloy, sayang ang kuan, sayang amo ang kanang gipang reserve. Sa monitoring sa Surigao CDRMO, walay natalang mga barangay nga gibaha ato sa pagbunok sa ulan sang litula sab kini nagdugay. Continuous po yung monitoring po natin sa lahat ng mga barangay po natin. So tiningnan po namin yung mga flood prone areas, landslide prone areas. So far negative naman po. Nalatag na sab ang mga plano o galing doon ay mahitabong pagbaha. At saka naka-ready naman po din lahat ng mga resources po natin ng CDRR para in case na may mga responses po tayong gagawin. Sara, sa karon napasinati gihapon kita og kusog nga hangin dinhi sa Surigao City Boulevard ingon man pag-ulan apan dili kini pareho kag gikusgon sa kaganihang buntag. Sumala sa latest bulletin gipagula sa pag-asa, gisaka na sab sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 gawas sa Surigao del Norte ang mga lugar sa Surigao del Sur, ang lugar sa Agusan del Sur lakip na gikan sa Sibagat, Bayugan, Prosperidad, San Francisco, sa Rosario, sa Trento ug Bunawan lakip sab ang mga lugar sa Agusan del Norte. Sara. Okay, dagang salamat ug amping mo diha Argil Relator.